Sama nga ang dagat mudawat sa tanang hugaw ug muputli niini. Kita kinahanglan nga adunay lapad ug matahom nga kasing-kasing sa pagdawat sa mga sayop sa ato mga kaigsuonan. Unsa nga matang sa kasing-kasing ang sama kalapad sa dagat? Kini usa ka kasing-kasing nga nagatabon sa mga sayop ug mga sala sa ato mga kaigsuonan ug nagputli sa ilang kasing-kasing nga komportable. Ang ingon nga kasing-kasing dili dali masuko o magpakitag kasuko. Apan uban sa malumo ug mapaubsanong kinaiya, kini makasabot ug mudawat sa uban.